expectation. Halos tibuok 2 ka semana, sige kog empake, panglimpyo, panghipos og pamaligya sa mga gamit, abi kog school holiday. Moving holiday man di ay. Dili sayon ang desisyon sa among pamilya na ay balay nga giparentahan, mortgage nga gihunahuna, ug akong anak nga mag-adjust na pud sa bag-ong university sa Australia. Mao ni ang holiday nga mas kapoy pa kaysa trabaho. Pero bisan pa ana, nakasingit gihapon kog catch up sa pipila ka higala. Nakabisita sa ubang online students nako sa Auckland ug naka-family dinner mi sa gawas sa dili pa ko mobalik sa Australia. Usahay, para makasugod og bag-ong chapter, kinahanglan jud nato buhian ng pipila ka butang ug saligan ang sunod nga lakang. Padayon lang.